Payong pag-abot sa Tagbilaran Cathedral, Diocesan Shrine and Cathedral Parish of St. Joseph the Worker, Sanctuario Diocesano e Parroquia Catedral de San Jose Obrero. Ang simbahan sa Tagbilaran usa sa mga parokya nga natukod sa mga Hiswita sa tuig 1595. Nabalhin ang pagdumala ni ini ngadto sa mga Agustino Recoleto sa tuig 1768. Ang unang istruktura ni ini nga tinukod sa mga Hiswita nasunog ni adtong Disyembre 23, 1798 ug gitukod pag-usab ni adtong 1839 hangtod 1855. Sa pagpangulo ni Padre Lucas Corominas natukod ang kumbento. Sa tuig 1884 hangtod 1888 sa pagpangulo ni Padre Jose Sancho gitukod ang kampanaryo. Sa tuig 1945 hangtod 1951 gipalig-on kini pinaagi sa pagkongkreto. Tungod sa nahitabong linog sa Bohol ni adtong 2013, usa ang Tagbilaran Cathedral sa mga naapektuhan niini. Dunay mga parte sa struktura nga na-damage. Ni adtong Mayo 1, 2021, gideklara ni Bishop Alberto Uy ang Katedral sa Tagbilaran isip Diocesan Shrine. Ang debosyon kang San Jose dinhi sa Tagbilaran malig-on uyamot. Sa kadugay sa panahon gisangpit o gipasidunggan siya sa mga Boholano. Diha sa mga berso sa Gosos nga gihalad kaniya sa matag nobena. Sa matag bulan sa Marso matud pa sa mga katigulangan. O Jose nga patronamo, naglipay kami uyamot, kay ang imo nga paghimaya o ang imo nga ikaayo. Manggrasyas kami sa Dios, Jesus, Maria ug Jose. Matag bulan sa Mayo siya gipasidunggan sa mga katawhan sa pag-ingon. Matarong ka nga lalaki, masangyaw ka nga dalaygon, dawaton mo kining pag-ampo, Jose lalaking santos.